pinakakuyaw nga bakakon kanang mudupin sa gihapon nga wa siya nabuhat ka sa. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Carla, anak, susunod semana, di ko makakukuha ni mo, ha? Kay nga naman pa? Dadon ko sa akong mga igsuon sa Baguio. Kay? Mamakasyon ko nung dito. Wow, kanindot ko pa. Nagsaad sa among kamanghuran nga si Lilibeth. Huwag magbalikbayan ko na siya, kauban siyang bana nga British. Muadto may tanang magsuon sa Baguio. Huwag siya ang nagbahala sa tanang gasto. Wow! Kuyo kid pa ar maka-experience pud kaon sa kanindot ang Baguio. Kami ni Jojo, mo na among plano nga kung makasal na mi puhoy sa Baguio ang among honeymoon pa. Okay, bay, Chad. Amping pag maniyos motor nga di ka matsadsad, ha? Salamat, bay, oo. Kapag amping mo na, ay sige. kita pag-usog, eh. Tingnan na kayo may concert dan. Ay lang po minawa, stay cool. Salamat, pare. Oo, okay. Relax na, listo na kayo, tawag kita kaglalit dan. Mo yun. Sao lang, kasluno naman mo scared la. Kana mo, ilayo pa kayo, bay, Chad. Puhon pa na, kung kami yun ni Carla. Hi, my love. Sakay na. Ihatod di ka sa inyong opisina. Ihatod ko ni mo, Jo? Yes, my love. Magmotor? Oo! Pasensya na sa akon. Amo ko ikapalit og auto. Sagdi lang. Puhon, humanta makasal. Magtigom tar makapalit at auto. For the meantime, ang sakyan lang sa ni Papa mo ay gamita, Jo. Sige. Okay kayo. Hain mang yawi kay ako nang ihatod ang akong prinsesa sa iyang opisina. Yes, hello. May I help you? Available ba si Jojo? Oh. Naa siya? Oy. Kisali, please. Secret. Oh, secret. Please kagtawag ni Jojo. Probida. Richard! Ay, bye! Bay! Mana na yung mga vouchers bay nga imong pirmanan, bay? Ay. Imo rin. Kinsa mo nang nanawag? Kana na. Babae mo na. Secret ko na yangan. Tamaga, kayo nang ngita na mo. Mo. Be. Hello? Hello? Jackie here. I miss you. Kita ta. Mag-dinner date ta. Jojo. Nadugay man sa pagkuha na ko sa Jojo. Masakay din ako taxi eh. Ato na lang ko sa anahan mag-atang. Ay. Naunsam ni tawhana. Uman mag-chat o manawag aron mahibaw ko nga di siya makakuha na ako. Pero may rasad. Nervyuson ko nga musakay sa iyang motor kay gusto kay mo padakad. Ay, timing na i-taxi. Akong parahon. Taxi! Jojo! Dito manaong sa ko sa motor. Ay, kumusta naman gawin? May samot ng kakagwapa nga nakabana kag pariner. Muron sa kag pariner. May samot kalami. Anya, ganan ka sa kang kalami. After ta mag-dinner, patilawan ta kag dessert nga wa pa ni mo matilaw siya. Tapos ang kaligtasan. Ikaw, Jackie. Let's go. Dinner ta. Dada ko sa seafoods restaurant, Jo. Kay maonay na miss na akong kanon. Okay. Dali, angkas akong loyo, madam. Ay, di ko ganahag, madam. Huh? Gors pa mation. Sweet. Sweet mo isang pit na ko. Same before sa uyab pa ta.
Okay, sige. Sweet! Sakay na sa kong likod. Sweet! Dali na! Okay? Oops. Ay, kahugot ko ng pagkakusagod. Siyempre, miss na gid kay Takadyo. Lamar. Chad, absent si Jojo? Report pa ito ganyan sa opisina. Mao pa? Wa man ko niya kuha as office, Gudrun. Nag-taxi na lang ko. Nanawagsad ko, off ay ang cellphone. Haloy, nabalaka ba ako kahain mo siya, Chad? Jojo, giving all ang kayo mo. Labi ako. Gilok mo sa mo. Joy, like it ang Pinoy ka sa foreigner. Sa palingan eh. Ay, na-cute kayo. Sa palingan. Takbo, pero luyan. Ang sa Pinoy? Sakto na, pero puso. Galam eh. Ay, bayak kumain, Joy. Sakto na. Abis, Chucky. Payo, di ka. Mingaw na sa kunin mo. Ay, tsang bawa ko, Joy. Nagbago, di ka. Kini. Ay, Joy. Chucky. Sharo, bisag text, chat o tawag, wag gid mo buhata, aron dili ko masigig huwat nimo. Jo, mura kog buang nga naghunahunag asa ka. Nabalaka ko kung hain ka. Nya simple na kay kang moingon nga nakatuog ka. Hasta imong cellphone natuog sa di ay. Ay, paita di mo kakasabot eh. Matug, tao, butan, tani mo. Di ka na maglalay sa mga nanay. Mas maya pa no? Palayo sa kunin mo eh. Mag-call off sa ta. Ha? Cool off? Next month, mabalik na ko sa Canada, Cho. Okay. Kano sa pagkata magkita pagbalik Jackie, no? Mas maayo man gani nga di na lang kumabalik sa kumpana nga Canadian. Ha? Ganahan ako din eh. Nagkinalan ko ni mo, Chocho. I love you. Jackie. I love you pa. Oh. Dili ko ni mo love, no. Kaya di man kamutubag na ako. I love you pa. I love you too, Jackie. Ay! Happy kay ko, Chocho. Chat Miss Jackie. Positive. Huh? Saan ninggitik si Jackie na ako? Positive ko na siya. Akong tawagan, be. Looy ko ni Carl. Usa, ay nang pagkibalik, Jojo eh. Kaya nga naman di ay Chad, ha? May mo pa imo konsultihan? Kailan mo ka itong jeep niya before, no? Katong minyo ka ni Jan, na? Si Jackie? Oh, uli man. Sige lang silang date, Jojo eh. Porbida. Oh. Mabdo, Jackie. Jojo maan. Sa... Di na tinuod. Dili na tinuod. Uy, kada! Kuyagpas ka na! Kada! Carla, kung dili ka mo ang swerte ni Jojo, anak, okay lang. Kung tinuon man gani ang gisulti ni Chad, ni mo, na nakapamamdo siya aglaing babae, so be it. O kung magdahom ini pa. Kanindot na sa among plano nga magpakasal mi o niya di ay to. Ayaw pagilak, anak. Dili kasi Jojo ray lalaki nining kalibutan. Dunay dagan para nimo. Carla, magsulti ta. Alang sa unsa pa, Chok. Di tinuod nga nagbalik mi ni Jackie, uy. Di tinuod nga mabdo siya, ug ako'y tagiya. Doon na siya iba na nga Canadian. Dugay naming nagbuwag, Carla. Di may tabo nga makigbalik pa ko niya. Gusto na, Chok. Oh. Gusto na.
igo na sa imong pagpamakak. Wa ko sa nga gibuhat, Carla. Wa. Kuyawan ni mo sa. Barugan gyud nimo nga wa kay sa. Oh. May kay kamo depensas imong kaugalingon nga wa kay sa o wa kay gibuhat kada utan. Do na, Jo. Do na kay sa. Oh. Kadlang imong pagpakig-sex kan Jackie sa na. Ayaw ko himo ang buang, Jo. Ako'y tuhoy, Carla. Ay na mga chismis diha. Ha? Dili na tinuod. Di na chismis, bay. Tanan, bay. Tinuod na, bay, Jo. Baychad! Tinuod. Bida! Tinuod. Ang inusultin tanan karlaoy, kinaluoy ko niya. Usa? Ikaw, Baychad? Oh, sorry, bay, Jo. Sorry kayo. Can we talk, Carla? Jackie, Mubalik na ko sa Canada, ugma. And I hope nga magkaulit namang duha ni Jojo. Ang tinuod, gi-prank lang nako siya nga pregnant ko. Pero dili. Tungod kay dili ko mamabdus, Carla. Inotil ko. Jackie, Sorry ha. Pasaylo ako og pasayloan usab si Jojo. dili na, Jo. Oh, Dili na. Ha, wa pagay ta maminyo, nakahimo na kas pumakak nako. Unsa nagka ako mahimo na takang bana. Carla. Makabiya ka na. Pangitaglaing babae nga mutuo sa imong pagkamakakon. Umay na lang. Samtang wa pa ta magminyo, nahibaw ko unsay tinuod nimong kulor. Unsa ang tinuod nimong pagkalalaki. Carla, please. Hatagi kong chance. Wa na, Jo. Wa na'y chance. Wa na'y kita. Biya na, please. Please! Wa na'y chance nga magkabalik pa mi ni Jojo. Nawa og kalit akong love niya tungod lang sa usan niya kasayop. Mudipinsa pa nga wa siya isa. Bago ito makasama ang kaagi ni Carla, dinining tulumanon. What's the style? Wa na'y chance is style.